Walo ka mga bagong kaso sa coronavirus disease ang natala sa Bohol. Suma sa taho, dunay duha ka mga residente sa lungsod sa San Miguel nagpositibo sa COVID-19. Tulo ang locally stranded individual o LSI nga taga Carmen, tag-usa ka LSI sub sa Anda ug Trinidad ug usa ka authorized person outside residence nga taga Tagbilaran City. Ang duha ka mga pasyente sa San Miguel walay travel history apan nagkuha ang sakit pinagi sa local transmission. Usa kanila kawani sa munisipyo maong gisira karong adlaw ang municipal hall alang sa total disinfection. Gitun-an pasab kung pila ka adlaw kining siradan. Tanang mga pasyente nagka-isolate na samtang gipahigayon ang contact tracing. Ang Bohol sa pagkakaroon adunay 290 ka confirmed COVID-19 cases, 47 ang aktibo, 235 ang naayo ug 8 ang namatay. Sa maong gidaghanon, 17 ka mga kaso ang gumikan sa local transmission.